Tarang tang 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 tarang tang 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 tarang tarang tang. Alam ko yaw, kasapi lang o gamang kwarta. Pagsyor ya. Mausap na ang kinaiya. Kani maoy linya sa inyong kaila. Og dili mapaboran sila. Wala sila nasayod matulog. Ano naman? Na atay kau galingong problema. Ano naman? Mahimong daotan og balibaran. Maon na dayon og batasan. Pastilan ning kinabuhian. Asa ta mulugar ani nila. Ubaotangon lison maputingnon. Kay lagi sila pa'y saput-saputon. Ano naman? Grabe ha, yun aning kwarta. Labihan, yun nga pawiran. Ano naman? Di mo ila, bisan kagsuna. Ano naman? Matawalag barkada. Una, di mo gusto mo walag barkada? Ay na paula mo kwarta!